Niaging semana atong gisusi kung giunsa sa atong makita ang pagporma sa atong kasing-kasing. Ang musulod sa atong mga mata naghulma sa atong mga nahuna, nakaimpluwensya sa atong panghunahuna og kinabuhi. Depende sa kahimtang sa atong kasing-kasing ang parehong sitwasyon mahimo kitang adunay lain-lain nga pananaw. Pananglitan, si Judas Iscariote nakasinati og kasamok sa dihang gibubo ni Maria ang lana sa mga tiil ni Jesus tungod kay ang kahakog anaa siyang kasing-kasing. Ang atong mga mata og kasing-kasing may lawom nga koneksyon. Pinaagi sa pagpugong sa atong makita og pagpokus sa pagkamaayo, mahimo natong usbon ang atong kasing-kasing. Sama sa lens sa kamera, ang atong mga mata madakop sa kalibutan ug ang mga butang nga gimahal sa atong kasing-kasing. Ang paghisgot sa atong mga pananaw makatabang sa pag-evaluate kung nagtinguha ba kita sa espiritu o sa unod, naglaom ba kita sa langit o nagigugma ba sa kalibutan. Atong susihon ang dautan nga mata sa kamatuoran nga bakak batok sa mata sa pagkamaayo. Ang daotang mata mo dawat og bakak nga nagpalihok sa makakasala nga tinguha. Ang pagtanaw sa mga bayolenteng salida makahugaw nga sa kasing-kasing pinaagi sa kasuko. Ang pagpaminaw sa malaway nga mga butang naghatag og paghunahuna sa pagpanapaw. Ang pagtanaw sa mga panagbangi o away kay makahimong makadala og kasuko og kapungot. Ang kahakog sa mga mata magpukaw sa kaibog. Kung atong makita ang mga butang sa uban, ang kasina og pagkadili kontento kay mogawas. Ang social media nagpalapad sa kini nga problema, hinungdan na nga ang mga tawo magreklamo diha sa ilang mga kinabuhi, diha sa ilang kalisod, ug magtinguha og daghan pa nga makapadugang sa ilang mga kasakit. Ang laway nga mga butang nagpukaw sa pagpanapaw. Daghang kriminal nga may kalabutan sa sexual nga krimen ang nagkonsumo og daghang pornografiya ug tungod kay kini dili makatagbaw sa ilang pangandoy, nagbuhat sila og sala nga walay pagmahay. Dako ang impluwensya sa social media diha sa pamatasan. Ang mga balita nagpakita sa pagtaas sa bayolenteng krimen. Ang sobra nga pag-consume sa media makadaot sa pagpugong sa kaugalingon, sama sa pagka-adik sa droga. Ang kaaway naglihok pinaagi sa kini nga mga impluwensya nga nagpadulong sa mga makakasala nga buhat. Ang mga studies nagpakita nga ang sobra nga exposure sa daotan nga sulod makausab sa utok nga mosangpot sa bayolenteng mga lihok. Usa ka estudyante nga mitanaw og labaw ka 40 ka bayolenteng pelikula mipatay sa iyang kauban tungod sa natipon nga kapungot. Usa pa ka bata ang napungot human sa kasaba sa iyang inahan tungod sa pagduwa sa tibuok gabi. Mipatay kaniya kay nagtuo nga mabuhi ra kini pag-usab sama sa dula. Karon, ang mga kasala nga mga butang sayon na ang nilang ma-access og daghan ang nadani niini nga wala makabantay sa epekto. Kung mas daghan ang atong nakita nga daotan, mas daghan ang makapahugaw sa atong kasing-kasing. Mahimong atong husayon ang sala nga nagtuo nga normal lang ang pagpangabit tungod sa paagi nga kini gipakita sa media. Kung wala kitay tin-aw nga panabot, ang mga atong kasing-kasing dili mabantayan nga mapuno sa bakak. Ang bakak og daotang mga mata kanunay nangandoy sa mas hayag nga mga butang. Samtang nagaduol ang katapusan sa kalibutan, ang mahilas nga mga butang nagkuha sa atensyon sa mga tao. O gigamit kini ni Satanas pinaagi sa media, kultura ug uso aron ilugon ang inyong mga kasing-kasing. Ang telebisyon, internet ug mga salida adunay dako nga impluwensya sa atong pangunahuna ug pagbati nga wala ta masayod. Ang mga Kristohanon kinahanglan nga magbinantayon ug magbantay sa ilang mga pananaw batok sa daotang butang. Kung magpokus kita sa mga kamatuoran, sa pagbasa sa Biblia, pagtan-aw sa binuhat sa Dios ug pagpangita sa iyang gugma, ang atong kasing-kasing mapuno sa kaayo. Ang mga mata sa kamatuoran mulikay sa daotan. Dili magpabilin sa mga sayop sa uban ug magpokus sa mga butang nga matarong. Si Jesus miingon sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 3, nganong nakita man nimo ang puling sa imong isig katawo apan wala ka magtagad sa troso diha sa imong mata. Kadtong may limpyo nga kasing-kasing nangita sa pagkamaayo, nagpugong sa paghukom ug nagtan-aw sa uban nga may pagtuo, gugma ug paglaom alang sa ilang pagbag-o. Aron matun-an nato ang mga mata nga nagpakita sa kaayo kamatuoran, kinahanglan natong buhaton ang desisyon nga sirad-an ang bakak ug pugngan ang kahakog sa mata. Kini nagkinahanglan og paningkamot, ang pagpili sa paglikay sa daotan nga impluwensya ug pag-focus lamang sa maayo.
Sama sa sudanan ang bili sa atong kasing-kasing nagagad sa unsay mapuno niini. Kung kini mapuno sa kamatuoran mahimong espirituhanon kita, panalanginan o gigugmaon sa Dios. Apan kung kini mapuno sa bakak magpuyo kita sa kangit-ngit ug mahimong ulipon ni Satanas. Ang atong mga mata may dakong papel sa paghulma sa atong kasing-kasing. Dili lang sa pagkabata kundi sa tibok natong kinabuhi. Kung wala ta nagbantay nga napuno na kita sa baka, kinahanglan natong idiskarga kini ug punon laman ang atong kasing-kasing sa kamatuoran. Ang may mga pananaw sa pagtuo na higugma sa pulong sa Dios ug nagtinguha sa pagsunod diha sa mga sugo. Ang Salmo Kapitulo 1 nagtawag kanila nga mapanalanginan kay sila na malandong sa pulong sa Dios adlaw o gabi. Samtang nagkadako ang ilang paglaom sa langit, ilang makita ang kinabuhi pinaagi sa pagtuo. Dili lamang silang pisikal nga pananaw. Ang Mateo Kapitulo 9 versikulo 23 nagingon, nganong miingon ka man kung makahimo, ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo, miingon si Jesus. Ang mga may pagtuo misalig sa mga saad sa Dios ug nagkinabuhi sumala niini. Usa ka gamhanang pananglitan sa Biblia bahin sa pagtan-aw pinaagi sa pagtuo mao si Jacob, ang katigulangan sa 12 ka kaliwatan sa Israel. Human siya mikalagyo gikan sa iyang igsuon nga si Esau, siya nakasinati og 20 ka tuig nga pagsulay samtang nagtrabaho siyang tiyo or uyuan. Sa dihang nakahukom siya sa pagpuauli, nakigsabot siya sa iyang sweldo mao lamang ang mga hayop nga may batik og linya. Tungod kay nakadaghanan sa mga hayop unod ra ang kolor, gidawat siyang tiyo or uyuan nga nagunahuna nga siya ang makapahimulos. Apan si Jacob nagbuhat pinaagi sa pagtuo. Sa Genesis Kapitulo 30 versikulo 37 hangtod sa 39 nagingon, unya mikuha si Jacob og buhing sa mga sanga sa alamo, sa almendras ug sa platano ug gilaphak-laphag niya pagkuha ang panit niini aron makita nga may mga laphak nga nangaputi kini. Gibutang niya kining mga sangaha atubangan sa imnanan sa mga hayop kay magtakmagay man didto ang mga hayop iniginom nila. Busa ang mga kandi nga hitakmagan atubangan sa maong mga sanga nanganak og kabang og puntik-puntik. Pinaagi sa pagtuo gipanalanginan sa Dios si Jacob og daghan og siya nakapalambo siyang kinabuhi og nakapauli. Kung atong pilion ang pagtan-aw pinaagi sa pagtuo ang atong kasing-kasing makatakto sa kamatuoran sa Dios, imbis nga magpabilin sa negatibo o sa mga tinguha sa unod, atong mapalambo ang espirituhanong pananaw nga nagfocus sa maayo, limpyo ug makapahimuot sa Ginoo. Pinaagi sa pagbantay sa atong pananaw ug pagpuno sa atong kasing-kasing sa kamatuoran, kita motubo nga sama kang Kristo ug makasinati sa iyang mga panalangin. Ang pagtuo ni Jacob nagtugot kaniya sa pagtan-aw labaw pa sa iyang kasamtangang kahimtang. Wala siya magpabilin sa iyang sitwasyon karon apan misalig sa presensya ug mga saad sa Dios. Ang iyang kaalam migikan sa iyang pagtuo sa tibuok Biblia gigamit sa Dios ang kinaiyahan aron makadasig sa pagtuo sa iyang pakigsaad. Sa dihang gisaaran sa Dios si Abraham nga makadaghan ang iyang kaliwatan, gisugos siya sa Dios nga motan-aw sa mga bituon. Ang Genesis Kapitulo 15 versikulo 5 nagingon, tanawa ang langit ug ipha ang mga bituon kung makaihap ka ba. Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Gigamit sa Dios nga ang makita ni Abraham aron paglig-on sa iyang pagtuog punon siya sa paglaom. Ug mga may mata sa kamatuoran malipay sa dihang ilang makita ang buhat sa Dios. Ang Biblia nagtudlo nga ang pagsunod sa pulong sa Dios magdala og mga ilhanan, katingalahan og mga milagro. Gipanambalan ni Jesus ang mga buta, bungol ug amang, gipalakaw ang mga bakol ug bisan ang mga patay iyang gibanhaw. Kadtong may matinud-anong kasing-kasing nakaila nga kini mga buhat sa Dios. Si Jesus miingon sa Lucas Kapitulo 10 versikulo 23 hangtod sa 24, unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, bulahan ang nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari ang buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Kadtong may pagtuo naglipay sa pagtan-aw sa gahom sa Dios nga naglihok. Apan dili ang tanan nakakita pinaagi sa mata sa kamatuoran. Ang mga Pariseo, mga eskriba ug mga saserdote, bisan pa man nga sila malamon sa pulong sa Dios wala motuo kang Jesus. Imbis nga ila siyang dawaton, ilang giakasuhan siya nga poses ni Beelzebul nga nagpagula og mga demonyo pinaagi sa gahom sa prinsipe sa mga demonyo.
ang ilang kasina o kapungot na kapabuta kanila nga nakadala kanila sa pinakadakong sala, mao ang pagpalansang sa manluluwas. Bisan human sa pagkabanhaw ni Jesus ang iyang mga tinunan o mga apostoles naghimog dagkong ilanan o katingalahan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ang uban mituo apan ang uban mipasipala nagpakusog sa ilang pagduda ug pagsupak. Kini nahitabo hangtod karon. Ang uban makaila sa gahom sa Dios samtang ang uban mipili sa pagduha-duha ug pagsaway. Unsaon nato pagtubag sa dihang makakita kita sa milagro sa Dios karon? Ang usa ka tawo nga may mata sa kaayo makaila sa Salmo kapitulo 62 bersikulo 11. Ang gahom iya sa Dios. Siya mahadlok sa Dios, malipay sa pagkaton ug malipay sa nga ang samang mga milagro sa Biblia buhi pa hangtod karon. Siya makasinati og kaayuhan tubag sa pagampo ug ang presensya sa Dios sa iyang kinabuhi. Apan ang tawo nga may negatibo o kritikal nga kasing-kasing mahimog mutubag pinaagi sa pagduduha o pagkontra. Ang pagunahuna sa katawo naghulma sa iyang pananaw ug nagdala sa lahi-lahi nga mga resulta. Kung adunay usa nga nagkundina o usa ka simbahan nga adunay gahom sa Dios tungod sa kasina, kini nagpadayag og daotan nga naa diha sa iyang kasing-kasing. Ang mga may mata sa kamatuoran mo tan-aw sa mga butang pinaagi sa kamatuoran, samtang ang mga puno sa bakak mo tan-aw sa kalibutan pinaagi sa negatibo nga mga pananaw. Ang maong prinsipyo nag-apply usab sa atong mga kinabuhi. Bisan pa sa labing maayong kahimtang, kung ang usa ka tawo may kangit-ngit diha siyang kasing-kasing, siya magpadayon nga walay kalipay. Apan kadtong may pagtuog, paglaom makakaplag og kalinaw og kalipay, bisan sa tunga sa mga pagsulay. Buot ko kamo dasigon sa pag-examine kung giunsa kamo motan-aw sa inyong kaugalingon, sa mga tawo sa inyong palibot ug sa inyong mga kahimtang. Nagtanaw ba kamo pinaagi sa mata sa pagtuo, paglaom ug pagkamaayo? Kung buhaton ninyo kini ang kangit-ngit sa ang mga pagsulay ug ang mga kasakit sa iyong kinabuhi, magsugod sa pagwagtang. Hinuon ang kahayag kalina o gugma maabot kaninyo. Magpuno sa iyong kasing-kasing ug magbag-o sa inyong pananaw. Mga minahal nga igsuon, unsa ang matang sa mata nga inyong gusto? Nagampo ako nga kamo magtinguha og matang sa kamatuoran ug pagkamaayo. Aron kini atong maumol, kinahanglan natong ibutang ang usa ka sumbanan sa atong makita, matngunan ang kamatuoran ug bakak. Kung kita mubutang sa tubangan sa dautan, kinahanglan natong isalikway kini dayon og dili tugutan nga kini motorok sa atong kasing-kasing. Hinuon kinahanglan natong i-train ang atong mga kaugalingon sa pag-focus sa kaayo ug kamatuoran. Ang Salmo kapitulo 19 bersikulo 8 nagingon, husto ang mga balawod sa Ginoo ug magmalipayon ang mutuman ini. Matarong ang iyang mga sugo ug naghatag kinig kaalam. Ang panultihon kapitulo 4 bersikulo 21 hangtod sa 22 nagsulti usab, ayaw kini isalikway, hinumdumi kini og higugmaa. Maghatag kini kinabuhi ug maayong panglawas ngadto sa makasabot niini. Kung bantayan nato ang kamatuoran sa atong kasing-kasing, atong masinati ang panalangin, kalinaw ug kalampusan sa tanang aspeto sa kinabuhi. Hinaot nga kamo kanunay makakita pinaagi sa mata sa kamatuoran ug pagkamaayo. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga kamo makatagamtam sa maong panalangin. Amen.